Samtang kapulisan sa Dakban sa Talisay, milusan og uplan bangka hopping ang paggarubing kini sa nagkalaing mga bangko sa mong dakbayan aron pagpugong sa mga biktima sa pagpanulis. Si Chona Carion sa report. Tumong niini maong pagpugong sa daotang plano sa mga kriminal sa mga financial establishments sama sa mga bangko sa dakbayan. Gipangunayan ni Police Major Gerard A. Spilari ang paglusad sa uplan bank hopping ug ang kaabag niini ang mga administrative police officers aron dili sila magpuyo lang sa opisina. Makiglambigit usab ang kapulisan sa mga tagduma sa bangko aron aduna sila kontak kanila. Pasabton usab sa kapulisan ang presensya sa community police precinct sa Barangay Bulacau aron masayon ug paspas ang koordinasyon kung adunay alarma. Mugawas sila at least twice a day from mga in the morning nasa 10 to 11, then in the afternoon kanang padong close sa mga banks 2 to 3 p.m. Hinuon ilakip usab sa mga dapit nga mag-roving ang kapulisan ang mga pawn shop ug ubang business establishment nga nahimutang sa dakbayan. Susihon usab sa kapulisan ang alarm system ug ang CCTV camera sa mga bay patigayon. Ubani rin ang Tiquiniones, Chona Carion, Balitang Bisdak.